Gahapon, nag-duty ko diri as building guard. Gidaig sa mga netizens si Police Staff Sergeant Quinily L. Ubungin nga nadestino sa Women's and Children's Desk sa Trento Municipal Police Station human nga kini nagpatutoy sa usa ka bulan nga bata kay ang inahan sa bata na busy og proseso sa iyang police clearance. Sa dihang gipost sa Newsline Philippines ang iyang hulagway nga nagpatutoy kini sa bata, gidaig kini sa mga netizens. Naluoy ang pulis kay nagsigi og hilak ang bata ug misamot ang problema kay nabilin pagayod ang butilya sa gatas sa bata sa ilang balay. Sa among pagiginabi kang Staff Sergeant Ubungin, iyang gipaambit nga nakadungog ko atong isa ka bata nga grabe na gyud hilak. So naagid sa ako ang heart nga kana ganing kanang kaluoy ba. So nagwonder ko unsay reason nga sige hilak ang bata. Then sa pag-approach nako sa mama, niingon siya nga katong ang bata lagi daw ginagutom, and then it happened pag yun nga ang katong nga bata is naka-formula lang. So naka-bottle feed lang siya. So og nabilin daw nila, wala daw sila kadala og extra. So that time, since ako kay naamang po ko'y 4 months nga baby, so ni-offer ko nga, dali ma'am, ako ang ako ang padideon ng bata. So na-amaze pa gani ko kay first time sa bata nga nakainom gani og kanang breast milk. So grabe gid niya ang dede. So dito ako medyo nalipay pug ko nga hala abi na ako og manggod og kanang namagay uban nga bata nga dili daw ganahan. So, kagahapon, while nagpa-breastfeed ko, so nalipay na pod ko sa bata, nga grabe gid niya og dede sa ako Nasayran nga dunay upat ka bulan nga anak ang batan-on nga pulis og first time usab nga nakapatutoy sa gatas sa inahan ang bata nga iyang gitabangan. Dugay na nga gidasig sa mga health experts ang mga inahan nga kung duna sila'y kapasidad nga mopatutoy sa ilang anak, gikinahanglan nga ila kining patutuyon sa ilang suso tungod kay kompleto kini sa nutrisyon ang gatas sa inahan. Gawas ni ana, protektado ang usa ka bata batok sa mga sakit ug mas mulig-on ang iyang immune system. Ang pagpatutoy sa inahan sa iyang baby makatabang sa pagpalig-on sa relasyon sa inahan ug sa iyang anak. Ang gihimo ni Sargento Ubungin nakaani og pagdaig sa katawhan tungod sa iyang kabuutan nga iyang gipaambit ang iyang kaugalingong gatas sa anak sa ubang inahan. Arnel Cortez sa Radyo Sentro Agusan para sa Newsline Philippines. Stay safe!